sila makadangat sa himaya sa bag-o nga Laman. kinabuhi. Yun ang giwan na. Lit na ba yan siya? Kung ginagipanhin mo ang imong mga anak ining tubig nga makalinis aron makaambit sila sa pagtuo sa imong katawhan o makabaton sa kinabuhi nga dayon. Pinaagi sa misteryo sa tubig nga gibidisyonan, dada sila ngadto sa bag-ong pagkatao kinamong ipangayo pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Ah, Pero mga bunyaganan, pangutan-on ko kamo, palihog tubag. Isalikway pa ninyo ang sala aron kamo mabuhi isip mga anak sa Dios. Isalikway pa ninyo ang mga pagdani sa dautan ug ang pagpaulipon sa sala. Isalikway pa ninyo si Satanas, amahan sa sala o prinsipe sa kangitngitan. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan, makagahom sa tanan nga nabuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ba kamo kang Jesucristo, iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Maria nga Birhen, gilansan sa krus, namatay ug gidubong, nabanhaw gikan sa mga binatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhi nga walay katapusan. Mo kay atong pagtuo din kamo nga kamo pagabunyagan karon.